Suri-suri sa tamatats kay wa man lingaw karon. So wa ta ka jutigan niya kay pigado kayo atong hawak nito karapod. So pahangin sa tadiri nata karon sa sini lugar ni. Tumbler, oh I mean tumbler. Unahan sa airport. Sa mga matats, natin mga problema gamay, ato na sa ipanginhangin, di ba? Kaya atong ilom sa tong balay, ha. Patiguwang jud sa samot. Manang ingani jud ko mga matats, maglako-lako jud ko og nakoy mga may gusto dili matuman sa tong kinabuhi, natay gusto himuon. Ako na lang isuri-suroy eh. Manang na ako dir karon, wala sa ta sa dagat karon, nasa ta sa highway. Pasiminto sa ta karon, oh. Dagan mo jogging ko diri god, manang malingaw ko diri ba?